Sa mga putong pagka sinhiga nga to, pa may nagsinyaw-sinyaw dito, daghan sa kang gonggong dapik. Danagrana, hayahay ang tanaan mauna kada buntag. Hinakgan ako ng itlog, pirmi. Maugaling na. To ara! Hinagkan, do? Hinagkan, itlog. Pagay na human. Na, mag-una di ay dito, ganiron bang kada pagsilik anak. Kaya hay kintay anak, og mauna permanente. Daan kada inig pangayo og kwarta, di ko makadalo kay hawod. Ano magsige lang pangayo kwarta, dami abot magsige hinda, inat-inat. Maurag linta, og busog, mag hinat-inat. Ay pag nasikit, og maunay trabaho kada buntag. Ugma dili sawangan og tagsa kaadlaw bisbis na ko sa bulak. Bahala na og mag-TV basta human na ang trabaho. Ngano giyabo man to nga apil man to sa kuan. Ayaw nang silhig galano kay magkahugaw sa tamoy. Kanang labdan ko sa ulo ka nang maunang makaingon bitaw ko nga ngano ato lo magtakan ako ni ako kayong oh kaniligo unsa man kay do pagkadaghang magkikik kalimutan. Kanang imo matawa na diya kakita ng siyaw. Bulog na di ay na may siguro nang susukon. Saan pagkakita nga pas-pas magkain di man ganilon oh naasa kuan. Trapo. Ang trapo ibutang dito ngano na amo na sa ilang sa lamin sa sabay mo trapo diya si kuan. Lingke. Ana oh. Kaya kaya ang pagtrabaho ko di man ibutang sa nahuna. Kuan kanang ras magkarabat sa nalaman ingnon nga nanilhig. Katong daspan dito mo iko akay kung saan ang daspan na naggangakatong dito sa kusina. Iatag kikik. Diara, ayaw ka diara kay daspan doon. Manili ka ng mga opos. Huwag maugaling nang mo sa kadiri nga manabak kung adili magtuman sa akong mando nga ibutang di aring Urinol aw butanganan og upos na og ilabog nila na dili na sila maglingkod-lingkod diari. Ayo pagplastar di kay iitsa. Uli ko to. Danag datong pagkakuana kay nanagigda naman siya. Ang apa mo kaya pasabot, manusog abog di ana, abog di ari, sus. Lapit na. Unsa? Mauna maingon kag tapoy, maingon magkagtapulan, magugakag mabuntag, mag-inat-inat, magka. Maipa na nang sa akong inahan sa una. Mabuntag ining panhiwit ganit mo ng tapulan ng taon sa man sa patusahaw na nakagibitay mo na dya. Oh. Di ana. Ali ba yung mahilabog hino na ako na. Okay na lang hilabot. Hilabog. O dahil mabuntag ako nagkumot na panik kay ako kalukaluhong kay ipakaon ako kawako kay nanilhig na way kapuskanan. Mga binita na yung sapatos kay andam na kulo ng mulakaw siya. Lapilay, ihatag mo sa ako anak la. Puno na ni. Unsa? Ihatag mo.
sa hatagan. Tago ba? Sabay ako ihatag ka ng mais nga 2 kilo. Ihatag ba? Sa ako, kwarta ba? Walay kwarta. Ah! Nasayod baya ka. Ah, binuwang. Tagalog, tagay 100. Unsa? 200 lang. 500? Oh. Uy. Wa man gani bisag 50. Kung itag diskarte, liba ang ka. Mo na ipagitaan ako diskarte. Wa man ko magsugong amo ato mo dito makapalit kag bugas anang imong dula-dula. Wait, ay. Palit. Nagmatod na brala. Kaya tagot sa mga tag. Bra. Dabragay mo bro. Ay makadaog ka mo. Hey! Oh, siguro. Mandaog ka mo mga putot man. Nya, wa na may nagkula. Mga putot gani na maka walop pag walop di makasuyod sanit. Ni, wala kita. Ni, wala kita. Wala kita. Kusog na ba akong bulan? Ya, Kusog na ba akong bulan? bunal. Bantay mo tanaw ko og dili ka pag walop nimo og dili ka makasulog kay na. Ikaw ang ako walopon. Nya, layo man mo na. Layo. Layo mo, di mo doon. Aman kay bakay unya pagkaw man dai ninyo nga mo ingno na kanako ingno ka kusog na kang pula. Nya, dito yung natulog. Wala man mo. Balik ba may pagkaugma? Nya, na service. Kadaghan man na kayan. Si, may bayad na. Na! Palitin ko gatas kami. Sa ipalit. Gatas. Wa man gani ka magatas nga ako naglaba. Kay wa ipalit ikaw pa raba. Gina ba? Pag inom di og kadang sana itsadahan natin imri siya. Wala. Ganang sa ko sa gabuhoy. Wala na ninyo to im na tong vitamin giingon inday kay moari ra ba karon kay pansumbong ta mo. Nag-inom mo ko. Wala yung makuha ito ara dito sa ilong bangkog hapon. Wala kayo. Wala. Isa nga tambala. Dili tambal ka ng pagpagana ng pagkaon. Yung kuglas na inday ng pagpalit ni mo ng Terus alam atus mamila. vitamin kay kanang La. Terus alam atus mami. karon. Karon. Lasa ni magpagpalit na ng Atos vitamin na kay tipili. kusog pag mga Atos na tipili la. Saba ning pagbuway. Atus na natin kini. Ambok kay kuman pa niya maabot siguro ka Sabado man. Ya, lang to sa apoy. Imo ingnon si mami ni mo wako nga. Uli. May kanang ang ikaw maghatag sa akong balon may o magdula nami. Kaya wa may kontak lula. Allowance. Oh. Ang tagaan kag 500 di ay. Oh, may naman na. Oo. Oh, pila gyud Malipay makadlaw man man na siya, malipay man. Grabe ka adlaw. Tulo ka adlaw. Ah, mag-in-house pa mo. Oh, kung sa may adlaw. Mag-inaws ko dito kay 21, ay 22. Kung sabi sa mo, Maglar kami kay 26. Pat. pagkaadlaw. Oh, diya. Tapos mga tulog dito. Tako. Ito yung Kung mga tulog. pagkaadlaw mo diya, Oh, mga tulog pa may dito. Isang adlaw. Pagka, ugma, bulat, may. bantay og di mo makadaw. Di ka di mo makadaw kung dadaan. Ayaw na pagkuang-kuang kay agwa-mo lang na. Ah, Anda? sagot na ba di may pagpili? Wala, nagyatag. Wala, nagyatag si. Ayun, di pagdula. Naamay ko aning balibol na may surte. Diskarte, magulala. Kasi nga mga putot. Diskarte ka rin na. Unya, salamat pag makadaog. Magkagita doon. Kita. Mga katikti, kapit na ang dula ni Wako. Basing ganahan mo mo sponsor sa Wako sa ilang dula. Pambalon lang niya. Karon pigsakin sila mo. Lakaw. Ni! Ang saman. Kuan, mag-in-house sila. Oh, 22. 22. Lakaw mo, 7. 27. Mula Ah, ka nila 26. 27 yun. Pero mag 26. 26.
26, si mga anak siya sa eskwelahan, upat pa sila ka, adlaw niya. O gabi adlaw gabi Oh, mag-in-house sila. Greenhouse? In-house pa ka dito sila matulog. Mga dog lang kay tigumon ra diya. Shout out kang Sir Hector Serna o kang Ma'am Glee Serna o kang Ma'am Milani o kang Iyan Bana from Japan, from America. Pop. At kang next ko na og kuya man ilang Tracy o kang kuya Paulo. Hi mga katiktik, bawang ka among vlog, hinaot ka na ningaw mo, amping mo kanunay, bye bye!